Salamat sa inyong paki-birthday kang Mama Mary, no? Niya karon para sa ulugon ang kapistahan sa adlaw nga natawhan ni Maria nga Birhen, Santa Maria nga Birhen. Mga igsoon, una sa tanan diya sa atong gibasa nga ebanghelyo karon. Una gipasabot kanato ang pagpili kaniya aron mahimong inahan sa manunubos nga si Hesukristo. Inahan usab nato. Inahan sa tibok simbahan. Ikaduha diha sa ebanghelyo, ipadayag ang iyang pagsabak nga mao kini ang plano sa Dios nga kini nahitabo pinagi sa Espiritu Santo o ang bata nga mataw nga nanog Jesus tungod kay luwason niya ang katawhan ug siya ang Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Kung atong pamalandungan kining tanan, walay lain nga makit-an nato kung diin gikan ang kinatibukang istorya sa kinabuhi ni Maria. Apan kinigikan sa Dios tungod kay plano niya sa tanan ang kaluwasan. Plano niya nga ihatag kanato ang atong gikinahanglan ug labaw sa tanan ang paghinlo kanato diya sa atong kasal-anan pinaagi sa iyang bugtong anak. So muna nga, una si Maria, nagkupod og importanteng papel para kanato. Mabitaw na nga ang kabulahanan ni Maria, siya bulahan tungod kay gipili siya sa Dios. O giniusab atong kabulahanan. Kay tungod kaniya, natao ang bata nga mo'y maghatag kanato og kaluwasan. O ang kaluwasan nga iyang ihatag kanato, aron kita mahiusa ngadto sa atong amahan. Mga igsoon, gilig-on kanunay ni Maria ang atong pagpakiguban ngadto sa Dios. Gani ang iyang presensya sa kanunay, ang iyang presensya sa atong kinabuhi sa matag adlaw, kini nagilig-on kanato sa atong relasyon ngadto sa Dios. Tungod kay gusto niya nga kita mahiusa kanunay ug mahiduol ngadto sa iyang anak aron isab kita mahiusa ngadto sa iyang amahan. So mga igsoon, ang kalipay ug ang paglaom mao kini ang atong gikuptan karon ug tungod kini sa kinabuhi ni Maria nga gihatag sa Dios kanato. Mabitaw nga ang pagsaulog sa adlaw nga natawhan ni Maria, no? Talagsaon ra ni. Kay kasagarang kapistahan nga gisaulog sa simbahan kini mao ang kamatayon sa usa ka santos, no? Mo ni birthday niya sa langit, no? Pero dinhi sa simbahan tuluran ni nga gisaulog ang kapistahan nga birthday gayon ang pagkatao. Una, ang pagkatao ni Jesus, no? Ikaduha, ang pagkatao ni Maria o ang kang Juan nga magbubunyag. Mao ra ni tulo, no? Wala na ilain. Ang tanang selebrasyon sa kapistahan sa mga santos diha sa ilang kamatayon. Sa mga igsuon, unsa man ni para kanato karon? Una sa tanan atong hinumduman, the holy and exemplary life and obedience to God. Mao ni unang gipakita ni Maria. Ang iyang balaan nga kinabuhi ug ang iyang pagka-matinud-anon o pasinugtanon sa Dios. Siguro nindot nga pamalandungan nato ni. Isip atong inahan. Kita ba naglantaw kaniya diha sa samang kinabuhi nga iyang kipakita? Ang pagkabalaan ug ang ihemplo nga kinabuhi nga gipakita niya para kanato ug ang iyang pagkamasinugtanon sa Dios. Ikaduha mga igsoon, her commitment to the mission. Ang iyang pagtahan sa iyang kaugalingon aron tumanon o buhaton ang misyon nga gisangon sa Dios diha kaniya.
Dili kini sayod nga misyon. Dili kini dali nga misyon. Apan ang maong tahas nga gihatag kaniya kinasing-kasing nga iyang gidawat o again alang sa atong kaluwasan. Ikatulong mga igsoon, Mary's desire and willingness to love and to serve the Son of God. Siguro nakita nato ni kanunay diya kaniya. Bisan sa pagsugod pa lang, hangtod sa kamatayon sa iyang anak. Iya kanunay gipakita ang iyang gugma o pagserbisyo o pag-alagad sa iyang anak, sa anak sa Dios. Mga igsoon kining tulo, mahimong ato usab nga kinabuhi kung kita matinud-anon sa atong pagtuo sa Dios. Ang kinabuhi ni Maria sa iyang pagkabalaan, mahimo usab nga atong kinabuhi kung kita magpuyo diha sa kabalaan sa kinabuhi. So muna nga every time we celebrate the birthday of Mama Mary, no? Ato gyung mahinumduman kung unsay iyang gidalang role para kanatong tanan ug kana ang kaluwasan. Ako manghinaot mga igsuon nga sa atong pagpadayon sa Santos nga Misa ug sa atong mga pamalandong nining adlaw, atong hinumduman kanunay nga sama nga kita magsaulog usab sa atong birthday nga si Maria Malipayon, nga siya puno sa paglaom tungod kay ato usab gipakita ang pagkamatinud-anon sa atong kinabuhi, nga sa iyang ehemplo sa iyang pagkamodelo kitang tanan madala niya paduol ngadto sa iyang anak, mahiusa ngadto sa iyang anak ug ngadto sa atong amahan. Atong iampo ang matagusakan nato, atong iampo ang atong kabanayan, atong iampo ang atong katilingban nga unta sa kanunay magbalig-on kita sa atong pagtuo ug mahiusa kita kanunay kang Maria sa iyang anak aron kita magmalipayon ug puno sa paglaom ang atong kinabuhi. Amen.